Ang paghatag dili matimbang sa kantidad kundi sa paghatag ng kinasing-kasing. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Ray Anthony Tabutabo Baluran, usa ka seminarista nga anaa karon sa Vocation Synthesis Program o mas naila sa tawag nga Pre-Deacon Program dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo. Ug aniya na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pagpumalandong sa pulong sa Dios. Kahinumduman nga niadtong Setyembre 30, 2025, ang amihanan nga bahin sa Sugbo gitay-og og magnitude 6.9 nga linog ug dinhi sa Dakbayan sa Sugbo itala kini og gikusgon nga intensity 6 matud pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology CONVIVOLCS. Samtang ako nagbiyahe padulong sa akong ministry assignment, nikuha ako sa akong cellphone gikan sa akong bulsa ug nag-Facebook ko. Ug sa akong pagsigi o scroll sa akong newsfeed, adunay usa ka post nga akong nabantayan. Sa maong post, akong nabasahan ang usa ka tigulang nga lalaki, ihulagway nga ang maong tigulang daw bulingit. Nagdala og sako nga niduol sa usa ka pundok sa volunteers nga nagpahigayon og donation drive alang sa mga biktima sa linog. Matud pa sa post, ang maong tigulang nikuot sa iyang bulsa ug kinasing-kasing nga mihatag sa iyang hinabang nga 19 pesos. Ug nangutana siya kung naa pa ba sila ang mga volunteers sa mga mosunod nga adlaw. Kay mobalik siya aron paghatod og dugang pang mga hinabang alang sa mga nalinugan. Sama sa tigulang nga lalaki, ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot og usa ka byuda nga kabus kaayo ug naghulog og duha ka kadako nga sa panudlanan sa templo. Sa mata sa tawo, makaingon kita nga ang maong kontribusyon gamay ra. Apan sa mata sa Dios, ang iyang gihatag labaw pa kaysa daghang mga gasa gikan sa uban. Ang tigulang nga lalaki ug ang byuda nagtudlo nato nga ang paghatag dili matimbang sa kantidad kundi sa paghatag ng kinasing-kasing. Gani si Jesus niingon man nga ang byuda mas labaw ang iyang gihatag tungod kay mihatag siya bisan sa iyang kakabus. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagtudlo kanato nga ang pagkamanggihatagon magbase dili sa unsay makita sa ubang tawo kundi sa tinud-anay nga paghatag ug sa wala pagpaabot og bayad. Kita gipahinumduman nga kung kita mohatag kinahanglan kinasing-kasing gayud. Karong adlaw gitudloan kita nga dili importante kung unsa kadako o kagamay ang atong ihatag. Ang maong post nakakuha og kapin sa 87,000 ka mga reactions ug kapin sa 47 ka mga shares. Daghan ang natandog sa maong gipakita nga kamanggihatagon sa tigulang. Sama sa lalaki nga tigulang ug sa biyuda, gitandog kita sa ebanghelyo ug gihagit nga mopaambit ngadto sa uban nga nagkinahanglan sa nagkanlain nga mga paagi sama sa salapi, panahon, kaluoy, gugma ug uban pa. Mas bililhon sa mata sa Dios ang muhatag sa tinud-anay kay ang Dios nagtan-aw man sa atong kasing-kasing usa ka tuyuan ug gugma nga nagpaluyo niini ug wala sa kantidad sa atong gihatag.